Tatay ka man o nanay? Tatay ka? Tatay ka? Laki di guys. Laki. Palit mo kulapo, bantay. Kita na ba tayo palit ang kulapo? Bantay bitaw ka. Huwag kulapo ha. Guys, proceeding na ta sa akuan. Ito gani. Kasambagan. Ay, balay-balay diri guys, oh. Bantay ka na guys. Lagi balay-balay diri guys. Murag katuning mamasurahay diri sa kuan, panagdait. Ayo. Ay. Tatay ka man o nanay? Tatay ka? Tatay ka? Laki di guys. Laki. Tay. Asa man imong buktahan tay? Ha? Asa man dapita? Ay mo ni. Ang murog. Ikaw mo sa mga tulog ya tay? Ha? Wala kay kuyog? Kuyawa nagmuuwan oy, hindi ko basa na. Ha? Ay, babasa ba? Basa ka? Kuha siyang one guys, oh. Bantay, ha? Oh. Tumaw ni iyang barong-barong. Hindi ka na ba? Kuyaw man yung payagtay mo ramag na may screen. Taga-asa mo ni ka tay? Bargelot. Ha? Bargelot. Oh, kalayo man yung mag-abot. Puno ng bayat ang apuhan. Ha? Puno ng bayat ang apuhan. Puno ng bahay si mong apuhan? Yeah, so wala kay balay gipuyan ay. Pag ikaw mo na akong maagihan diha usay magmotor ko diha o nga kuan magduot-duotan nimo ang kuano karito no. Ay dalagi na lagi. Nya kisamay nga nimo tay. Dali kay radyo tay. Oh, high-tech mo yung tatay rin. High-tech tatay kasi. May radyo. Mga balita, okay. So, maagil ako tayo ha. So, ako ihatag ni mo tayo. Ginagmay rin ginagawa ang tabang ni mo tayo. So, nako'y 50 pesos. Ako na ihatag ni mo ha. Di mo ta ng panahon ng magkalisod ta niya. Ako lisod sa kong karon niya. Ako na ihatag ni mo. Dayon. Palit og kaon ha, bantay, palit mo kulapo, bantay. Kita na ba tayo palit ang kulapo? Bantay bitaw ka ha. Huwag kulapo ha. Palit ang kuan. Bigas ba? Kaon ba? Ha? Oo. So okay guys. Ato na may nya. Tay. Ano na ko ha? Oo. Sama na to guys. Dugay na kaya itong tigawa nga guys. So sa mga previous vlog pa na ako. So nagsaad ko ato niya nga makasweldo ko sa YouTube. Ako siya tagaan niya. Wala gyapon ang tod karon ko sweldo. Ito nga ako lagi ko nang gisiaron. Kung tatay nga kung magkasweldo ko sa YouTube, ako siya tagaan nga dayon wala mo gid sweldo, di ba? Tawa na grabe ang fighting spirit sa parte katong ihang wala ba to ko kanang kariton yung tangan o siding butang katok
Ayang atop kay kuan mga plastic nga ringkot. Ito yang payag. Dugay na yung nagsara to 2020. So pangitaon na yung ako ang vlog diha. Nagdahan kayo kong vlog diha sa 2020 pa. Punta sikat. Mga sadsaan lang wow. Ako'y madato. Mga saat, kumanon. Diba?